yourself and be sereno. So nagtuod si Crystal guys nga di sa ma-honor kay grabe jud lisura ka jo magmodule di man ka mamata na sa kadlawon para magtuon para sa ilang exam ja. Basta nagtuod guys nga na-honor day si Ja. Salamat ka jo nga siyang pagpaningkamot. Guys, good morning sa Jokado ko na mata guys. Ja, ako na pud ni si Ruby Provinciana. Kadya karon nagaluto ko og biko og pansit. Ja gabi guys, nag-prepare na ko dito. Wala ko naka-video sa hanggi luto nga adobong manok nga Bisaya. So hana sa gikuan guys gi kanang gikuan gabi giluto ja. Inito na laman to karon kay mga alas 8 lay ko na magsugod dari og kanang awarding graduation sa high school. Diya hapon guys, nag-graduation na yung mga elementary. Manang mga video gahapon na namang ipang-mute kay naitugtog. Diya karon kay sa pa man kadyo. Alas 5 pa. Pero namata ko gani alas 4 pa guys kay kanang kudkud ni Glubi ang bana nagkudkud siya. Ang bana dero ning duty. Di man to siya mo duty guys kay kuan kanang lain lagi jang paminaw po sa jang lawas. Murag pareho min dari nga pis nga out ni pero carry lang gihapon. Jadi ana nga wag naka-ready na guys agahang mga hutunon. Nagahang pansit guys. Kaniyang kuan guys kanang baboy han nisang gi-prito gabi eh. Ja ready na siya guys para sa pansit. So diyan na guys, nakapaglatik na ko. Sa jud na minamatas ang bana. Tabangan ko ni ja sa pinagudkod kay mo jute lagi sa karon guys ja. Magpansit po ko guys, nagmanda ni biko man og pansit mayang dadon dato sa among salusaluha. So di na guys, nagibutang ag pilit ja kinahanglan jud ni kanang halo-halo og taman nga hantud jud nga pilit na jud sila. Oh, pilit man dai jud ni guys. So ngani ko magbiko guys. Halo-haloon jud taman sa guys, nahantod nga ma-mix na jud siya. Nga din ni ka kuan magbigo guys na kinahanglan jud sa kanang pilit na sa taman. So aning ana. So yummy na jud ni siya. So diyan na guys, hanon sanggi butang dari sa sudlanan. Diyan guys, haman ni sanggi slice pod kay arong nga nagi slice pud hanis guys kay aroma bahin-bahin ug daghan kali mga ngaon. So guys, sinaghamanda ni guys amo nang hatod ni Nicole sa Barangay Hall. Kay butang na tapingan lang happy guys na. Para happy together. So nahuman na jud ko guys, diyan na gahang biko nga gitapingan na og mani kay ganahan si Ma'am Gabriel Yodani. So maestra na ni Nicole nga arang kabuutan. So sige lang i-message din na ni Nicole kay buutan kadto na iyang maestra. Mga maestra ang mga anda ni guys. Ang pansit guys. So gani ko magpansit guys kay saning lutuling kan guys sanang lahi magud sila magpansit kay isang sagol na natanan ang mga lamas pero ako dili guys kanahan na siyang ilain. So hani sa karon guys ug mga hapkok na. So diyan na guys, luto na kahang pansit. Guys, among gi pulutan ni si Jang buhok.
Ay, lagi lamang. Hindi ra mo gutong Butngi po di mong liog day para fair ang kulo puti Oh, ba. lagi isa go. Okay na ba siya? Ano ako na. Ayaw! Tay mong liog ba? Huli sa pagkukuya na itong susubaw na natungkag na ba. Ana bitaw Ay, ko. kay mali man ka pag gabi yung tani butang na mo niyo. Butang nga dito na ako. Kina na. Sorry, kulot-kulot gamay. So guys, okay na lang siya guys. Pagkat na gamay. Pwede to? Lovely. Butang ipog ko ng presyo nito. Ayun na, oy, di ka ngayon magpulaw kuan. Hindi mo naman pula yung ha. Andere? Oh. Pula lang yung magbutang ay. Bigay ko kabaluan. Kadali-dali ko kay dali po gluto. Kadlawon pa lang namatan ako. So karon guys, dali po ko kuan dali guys kay nag-award yung like kung ni Crystal Ron. Ja padung ako dito sa kuan. Di kitabangan pa jud kung nikulog pang hatid sa mga sudan datos barangay hulon ja kani murag na pud siya karon guys. So ra jud kuan guys arang bisiha jud ang kuan ron guys kay murag lagi siya kay mag-review. Dili, pa-enroll pa ko. Oh, mag-enroll si just review. Unya, diretso na Mag kuan siya kanang mag-down payment ja mag-down sa laman mi guys kay medyo nay kamahalan man so amo sa lamang down na nagijahang kuan kanang review ja pagamping dito na kan ja mo kuan pa kan ja. diretso na. So, Graduation. dito na siya graduation guys ato sa boarding house kay magbalik-balik sa gastos na kadto dari. Ja kuan pud guys kanang ang panahon pud ja maguli-uli si Jan ja mag kuan man ang magkuha pud siya sa siyang tuga plus mag-practice pud sila. So dito sa laman si Ja. So karon July 5 man. July 5. Ja pagamping dito na kay akong dali-dali. Dali ra ba ko dito ha? Sige lamang ka. Okay na lang mo. Kira ni? Pamasahe? Hindi ang pamasahe ba atong Kira. Dili ba sa pasahe di ako kasi siyo. Salamat sa iyo. Jawat sa kay mular gana dito guys. Jadi ta maka-video dito sa kasada guys kay naisaba na to nga kuan. Hoy, Ginoo ko aho sang gihapit tagang tanom guys kay naamay day mga tagtuod. Hoy, Ginoo ko di aday. Gihurot jud ni dyan na ah. Camping ha kay na graduating ra ba ka dyan kumpleto na imong mga gamit diha. Ha? Jadi na ko makaatang nimo sa kuan sa bus. Guys kay saba upang ka jud dari ag. Diya dari kay ang tuos Kristel kay basig si Janay tawgon. Isa ko sila sa diyang suon guys. Kay narang po daris doon. Sige na mga. Kay basig tawgon na si Kristel guys. So guys, naan taas sa kadug pila. Hinuko nas gawa sa rarabot yung kainit. Jadi as Crystal ya. Love you na. Ang ganda-ganda naman niya. Diya guys, nagasugod na. Diya alam man ang i-mute guys. Kaya naitugtog. Ma-copyright na. So guys, gapaso na si Konsehal Caroline o Konsehal Iti Franz Barrera. Diya. Kani guys, principal sa National High School diri sa Tanawan o principal po din sa uslob ni nakakulay pink. So mga maestra o mga konsehal na dari guys na maatin. So mao po din sila ang mga unja sa among gipang prepare nga pagkaon. Dari guys, habang nagkanta sila dito dyan, wato na mo dari og mga naaga mo mga bisita dyan kuman. Pwede na po dari mga un. So naghihiwa pa mi dito og pakwan. Okay, so gihiwa na nila ang pakwan. Ano man niabot?
So, mga unsa mo kay... Hi, good morning. Unsa may jung ikaon? Hala siya kay puro pansit lagi na jung ikaon. Ha? Manong puro pansit yung ikaon? Sa ilami sa biko. Way lami. Galuto. Lami. Way lami ba? Ay, gahulat sa litson guys, kay wa pa niabot ang litson. Pang mirinda na lang tong litson. Pang mirinda na lang. So guys, ano isang i-mute kay nagpa-sounds man sila dari. Na mga-copyright guys. Kay manadyaw ko ni naghuman sila. So kaning mga bisita dali guys, mga maestra ra ni o mga BOD o mga konsihal o dali sa among barangay Tanawan. Ma'am guys. Tanaw si ma'am guys, nasakpan na og gibit-bit ni Jang Biko. Salamat kay ma'am. Kani si ma'am ani maestra ni Nicole na nagporsige si Nicole tungod ani ni ma'am. Salamat kayo ni ma'am, makagraduate na dun si Nicole. Buotan kayo ni si ma'am. So mo ni guys, si Ma'am Mirasol nasakpan po na guys, nagkuha po sa Biko na. So lamian din sila sa Biko guys. Salamat ka dun ninyo ma'am. Manay konsihan ako. So diyan na guys, niabot na sa daglitson. So makakaon sa daglitson guys, pero ako bawal ko sa litson guys kay taas di ko kolesterol. So mupunit lang ko siguro nani guys og danggan. Ito guys, mo tilaw lang po kanang yang balatra. So ina na jang gihukman ag litson guys. Alamian ni kang Merlin Querdani guys lahang litson lami ka adto ni. La banatan sa din natin litson kay arang jeng lamia kay crispy pa man sa ngatanan pero mutilaw ra jud guys ug panit ra jud aga guys. Jani bisita na mo guys. Guys kini nagtrabaho ra pud sila diri sa barangay hall. Lagi sang giunang gikuha kay agha mang Biko. Aw na di gikuha sa pansit. So ang dali ra jud makuha. Si Jagay ni abot dari. Uy ni na makalas ka. Love you nak. Congrats. Kamu lang duha? Tugo lang. Kuha na dito eh. Diyan ka mga kuhan. I love you. I love you dito tanan. Buot niya. So malugbong namin guys. Malugbong. Wow, kay... Oh, talaga ng outfit ni... Lawrence outfit. Salamat po. Thank you. Salamin. Next year. Ay, nakabatay sa nag-tour. Yeah, pagtawag. Ay, 2 years sa contract. Okay, bye! Iko guys, kaya na po ko magluto na po ko. Pandari guys, hindi na alam ko mag-ilis. Nagdugay nito guys si kasos mga kuan guys. Pansit na lang hinuon dari ang lutuon og kuan kay nahuman tug humba. Ang gipalatan gabi nga adobong Bisaya nga manok. So tulo ni sa kabuk manok guys na. Humok na siya sa kadyo kay gilatan na sa gabi. Dali kong ilis guys kay narapo ko'y luto dari spikas ang tiwason tunguan kay panihapon di ay katuang yumbaan gahapon. Magdako mga sidlanan dadto. So di na guys, wala mo nakipakita agin sana pagluto guys kay dali na ko unsa way maghawi do cellphone ja lubat pud kadto ang cellphone. Karon ako nag-video guys. Ja lain po to ganhang buntag. Kay paniud man to sa mga maestra ug mga BOD dito sa kuan, ja mga bisita na mo mga principal. So kani panihapon po nini namo pagsaluhan dari. Salamat di kadto sa nag-invite na diri pagluto. A few moments later. O dari guys, ja hamo nang paggawasan
mag-birthday niya, mag-graduate. Jadi sa niya, congratulations bi. Congratulations. Adto na pud ka sa next level na pud ka. 11. So 11 na pud ka. So diyan nagiyang mother nga supportive ka so. So man siya mother nga nagpaluto na ko og humba og adobo nga napalpak. So napalpak kag adobo guys kay ako magunang gikuan gabi di jud ko nga na mag-adobo kanang murag so yummy jud ba. Di wala man na mayami ang humba awa kong adobong manok. Kay Bisaya man guni guys. Diya kay nagtuo kog Bisaya kanang aron jud kang gahi ba kay gahigan ba nila mga Bisaya pero okay ra man gyapon siya. Ganahan man sila nga nang humok jud kadto. Di na ko makausab daring luto. Diya dagang humba guys nga nay itlog. So humba nga nay itlog. Diya ato nang kantahan og happy birthday. Kuani guys, pasalamat sila sa Ginoo nga nakagraduate na gidahang mga anak. Pila tay mga anak duha ning graduate og 10, 12 og grade 6. So nagdengan-dengan sila graduate. So pasalamat lang sila sa Ginoo gamay nga kuan gamay nga salusuluhang ang cake from Mama and Papa. Ja. Congratulations. Unbelated happy birthday ni siya. Mao ni ang nag-birthday guys si Queenie. Happy birthday. Ilang taon ka na? So, Tagalog. Ilang taon ka na? 12. Oh, happy birthday. Kanang eskwela kuan ha? Eskwela sa di sa mag yab-o. So sige, kantahan natin happy birthday. Kay wa pa tay bisita nang abot. Pugawang lagong mi. Ban. Sige, senti man. Asa di aguban nga silang tulo man unta. Wala pa si Vincent. Do, galing ko dong usa o. Di nabi. Ay. Ito lalapit sa. Kida ka na ba kay kag balon no? Sus nindot kay tanawon diri oh. Uy, isipon po ka? Wala gisipon. Pero di na, misik na ba na? Matiksan ka. Gisipon na ba pug ko? Dari ra siya sa balon na niya kaning naikik. Mana? Me. Me. Imong mama. Misa kanang bisita nila. Salamat kay Kadso sa imong pag-invite na dari nga magluto. Mo ni siya nagpaluto guys. Kani igsuon ni Ate Daday kanang tagiya dari sa ang gitrabahoan nga mga buwak dari na. Happy birthday. Pero nga pagkanta. Bigad. Happy birthday, Insay. Sige na. Oh, blue na. Na, maunan karos kalayo diha. Happy birthday. Namatay na. Ala ka bati, wala kay ka wish. Gaw man na siya wish. Man na ganihara. So, kainan na po guys. Silingan yun sa probinsya guys, mga silingan, mga anganda. Matang panawgon ng mga silingan, kaya makakaon po niya. Pasalamat po sa Ginoo. Salamat kay Kadso sa papaluto na dani. Diya mo ni nag-birthday dia. Diya, graduate po. Diya kanimo ni tag-idya na tawag ni Maricel. Inahan sa mga bata nga nag-graduate. Nakumbati dyan dog. Sa ilami na hanggi pang luto. Mahurot ba na nila karon? Adobong manok kay arang kalata. Wow, arang kalami ang ilahang suman. So guys, mga antang suman guys. Lah, pangalan mo. Kao na. Kay ako is budbud. Guys, budbud mga antang guys.
So napa jud may balon guys. Ang manggi pamuit ang balon. Ihog pa po na rin. Ya. Trabaho ni Ate Daday di ay kanang kuan. Humo ka nga chicken. Kasi ko, Ipajugo na sa kakanan. galaway sa humba. Karon banat di sa karon. Pero pansit may mong gibanatan gyapon. Pero giyok man na gyud. Kuk mana. Wado nila gi simut-simut ra nila gabi kay wado sila mo tilaw kay karon ra kuno sila mo kaon. Ya mga anta. So May kang humba na to dobe homo. Perfect. humo kuno ka Ate Daday. Na-miss di ka na mo dari. Ja. Ayun tatana ka teke. Elektrika. So sarang kuha na pa si dati day kay na sila mga balon pa jud oh. Oh, des Kuya Junior oh. Ginunit nga balon. Yun ito bro. Burag na si stage. Ayaw lang.